Wire-free na ang dalan nga parte sa Magsaysay Avenue sa Davao City, human na kumpleto na ang underground cabling project sa maong lugar. Ano yung report ni Argil Relator? Kung naandan nga makitang daw nagdugsing na ang mga nakasabit nga kable sa kuryente, telcos o internet service providers sa Magsaysay Avenue sa Davao City. Karon, limpyo, hapsay o wala na makitang nakasabit na ginatawag nga mga spaghetti wire. Kinihuman gipang tanggal na sa mga personahe sa Davao Light and Power Company ug telcos ang ana sa 30 ka poste o kable gikan sa post office hangtod sa Suazo Street sa Magsaysay Avenue. Busa, makitang wire-free na ang maong dalan nga dunay gitas-ong 600 meters. Ang overhead lines kaniadto nga konektado sa mga establishmento sa maong lugar gipaagi na sa underground. Kini ang pagkumpleto sa first part sa phase 3 sa underground cabling project sa Davao City. Ang purpose with ani is actually to ensure public safety para madikayan ang mga kanang mga nagatanggal o na madisgrasya bahin sa linya sa kaning mga wires nato and then aesthetic food at the same time ma-improve ma-promote nato ang city na limpyo and nindot ang atong syudad. Kini na ikaupat nga lugar sa Davao City nga wire-free na sunod sa City Hall Complex, Claveria Street ug San Pedro Street. Samtang nagatanggal, dili na apektado ang mga establishmento. Fully functional na siya because energized na ni siya karon actually dugay na ni tao na energized na to na testing ginabuhat before ginato ni siya tanggalon. So nagparallel ta ni initially para sigurado gyud tang dili na to ma-interrupt ang atong mga customers. Ana-ana sab sa 50% ang part 2 sa maong phase gikan sa Suazo Street padulong sa corner Quezon Boulevard nga gilaubang matapos ang electrical works sa Disyembre karong tuiga aron makompleto na ang 1.4 kilometer Magsaysay Avenue. Samtang gawas sa underground cabling, hapsay ug limpyo na sabtan-awon ang JP Laurel Avenue sa Bahada. Human gipanghipos ang mga nagkayamukat nga kable nga sagad sa mga telco ug internet service providers. Gipanghiktan kini aron limpyo na tan-awon ug likay sa disgrasya sa mga motorista o pedestrian. Kini subay sa gipatumang anti-spaghetti wire ordinance sa Davao City. Ang ubang wires adto actually wala naga-function. Mga old ni siya na mga wires, mga old telephone system diri sa Davao City before nag-ooperate na wala na karon, and nakambyuan na siya. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.